O karon mga kasama niya ang sumpay ning atong sugilanon, Cecilia. Mga graduado gani sa high school ang atong mga janitors. Ug ang uban gani nakakolehiyo. Ug unya, imong pasudlon ug sama lang niya og grado. Oh my goodness, Condrado. Gusto si Tita Jessica dito. Dili ko mo pasar isip imong empleyada. Well, that won't be a problem. Paskulangon ko ikaw. Oh, unsa? Pati kong taga og placement test examination. Pero dili ka na kinahanglan mo balik sa high school. Dito ha. Karon dayon, tawagan ako nga akong koneksyon sa DepEd. I want you to have all the best in life, Cecilia. Dito, maikog na kaayo ko ninyo. Cecilia, ayaw. Oh, I'm done here. Una na ko ninyo. Kadabog manginit pag ginawang kumpo. Kung bakit akong kupta ni Jod ang kamot ni Cecilia. Tinuod, day? Malipayong di ko lang ni mo, day! salamat ko ni. Pero, Ngano ka, uy? Kalit man lang nagkisdom ng dagway ni mo, uy. Unsa man? Gilabtan ka ng mama nilang dukjud nga iknat kay kilay? wa. Pero, bukat ang iyang dugo na ko, Connie. Ay, sus! Kana raman di ay, uy. Wala problema, uy. Sino maka? Sa'yo na kinaday. Di ra na ni mo tagdoon. Ano man dyan ang mga tiguang? Masuya man sa mga batanon. Ang may nung tanon nga, buutan sila si Sir Condrado o dukjud ni mo. Hasta na si Sir Andrew. Si Andrew? Uday! O yan, unsa naman? Pagi siya mutugan nilang sir nga naka-one night stand kaniya. Wa. Ambot. May klaro ni mo, uy. Wa pa'y kisulti si Jude may tungod anak. Basin, wa si masulti. Oh, buutan sa day gamay. Pero day, nilang duha day ba kung ikay papilion? Asa ka nilang duha? Connie, Kung si Sir Andrew, kwapo, nindot kay barog, himan kayo, makalaylag panty sa tinanawan palang daan. Ug unya, ari ni Doc Jude, kwapo sad, nindot sa dugbarog. Pero, mas buutan lang og dating si Doc. Si Sir Andrew, animalistic ag dating day, murag siging nagkaging. Aray, uy, manghapak man ka, uy. bastos man ka, uy. Bastos din na nga tinuod man. Kung ako pa'y nakatilaw ng Sir Andrew, na, maghilak dito siya day. Kay di na nanako dito siya buhian. Mukapyot dito gusto nga. Take note day ha, sa tunga dili sa hawak. Bastos juga ko ni, uy. Bako na ka mag-imagine siyang gibuhat ni mo atong gabi una. Unsa? Uy, nangapuha, aminin. Connie? Nahibaw ko, uy. Nahinomdom pa ka kung giunsa niya paghawak ang imong apil. Unya, may paubos siya paingon sa imong liog. Dayon, sa imong... kagilak! Bahala ka, musakan ako. Hoy, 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 hoy! Ay, kubiya, idiri ba? Uy, sulti, good po good. Imo biya kong BFF, ha? Magsultihan na bigitas tanan. Kana ragiwan mo itog anak ko, day. Katong mahitabo ninyo ni Sir Andrew atong gabi una ba? Cecilia, oy, sige na ba? Tug-anin ako. Mahinom to ba bakas gibuhat nga nimo? Shh, Connie, hunong nila ko no kupi. Ay, tug-anin na gani ko. Di ka, kay kulito nang gigahapon na ka. Bahala ka. Nahinomdom ka, no? Dilok, no? Nakahinomdom ni kinsa ko ni. Jude, Ala. Paapila ko sa inyong gipanagsultihan. So, dasap ko niyo higala, dili ba? Gusto ko masahid kung sa kinsa ang imong mahinomduman, Cecilia. Jude. Si Kuan. Si classmate na sa una, nga crush niya. Nagkita man ganiha dito sa eskina. Abi ko, nabati ko ang pangan ni Brad Andrew. Connie. Andrew, bitaw nga na tong classmate na to. Oo, di ay. Andrew. Gwapo gitingali. Kung mauna nga nakrush ka niya. Ay, gwapo. Sobra ka gwapo, kalami. Ha? Nakalakaw na si Connie. Kapoy ka na? Wa, may ipabuhat ka? Actually, na. Unsa na?
gusto kong tunan nimo. Unsa man na? Nalimot ka nga matay kag placement exam ug mga adlaw? Ay, oo, tuod. Oh, Jude, kalkabikol paan. Uy, basig atak yun ka? May mong i-diagnose ka. Unsa? Kadali rang nakatabon sa dughan ha. O sige ka na sa akong nagustuhan ni mo, Cecilia. Ang imong kainosente. Jude, Dali ta sa dapit sa pool. Matod nila, mas dali ko ka nga makamemorize kung ihumol nimo imong tiil sa tubig. Atong suwayan. matod ka ba sad na sa mga karaan, ha? Yap. Mao di ay. Kung mo pala ko masayod nga usa ka doktor o batanon pa, magtuod ko nga usa ka kakaraang tao. Promise. Busa. Dito kayo na sa tawana ay. Di na sa pagkontak. Ug wala say planong mo kontak nako. Unsa pa'y nahita po ni mo, Jude? Nausap ka na, good. Shit. Di ko na kung nahimong investment sa akong feelings. Diha ni mo. Dili na ko masugot ka mawa ka pa na ko. Not especially nga interesado sab ko lakip sa imong igsoon. Gusto kong makuha ta mong duha. That would be fun. Okay. Who is Saint Valentine? Oh, siya si... Ansa na? Wala ko makabasa na. Sukad. Kinsa na? Huwag ka makailan ni Saint Valentine? Wa. Wala din sa akong giton ano. Sure, wala lagi. Wala din. Okay. Ayaw na pagsigi og tanawa na. Kana lang ang wa nimo matubag. Di ko makapasar kung may usa ko kasayop, ha? You worry too much. Dali. Barog dihat. Oh, ngano? Relax na. Wa na mapil sa imong gitunan. Gisuwayan ta lang ka kung nakaila ka ba ni Saint Valentine. Ang hinungdan ko nganong may giselebrar ta nga Valentine's Day karon. Ha? Ang mga lang. I just feel like it's Valentine's Day every day with you. Jude. Cecilia, Jude. I think I'm... So! Oh, Siya di ang hinungdan. Monique? Oh. Niya ka? And flesh. O nakita ko yun how sweet you are ni ining babayhana. Monique? Ma'am, Wait! You look familiar. Ah! Ikaw ka to! Ang ikauban makausa kahigayon ni Andrew dito sa restaurant. Ikaw ka tong baduy nga babae. Oh, ma'am. Monique, enough! So, unsa man ni? Gituhog nimo ang managsuon? Oh. You bitch! Monique, unsa ba? Wakay uwaw! Ayaw na! Monique! Monique! Dili mo mailog gikan na ako si Jude! Jude is mine and mine Monique, alone! buhi ang buhok ni Cecilia! Huwag siya masukol ni mo! Ugwasin siya! Sukol! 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 Stop it, Monique! Stop it! Hindi kami asan ako! Ano? Andrew, let me go! Okay! Andrew! Why did you do that? You told me to let you go. Oh, shit! And you. Dali. Kalitan hikuhin ni Brad Andrew si Cecilia. Shit! Huwag mo kumuha na ito mamaya! Andrew! Ibalik niya siya dali! Shit! John! John! John, don't leave me here! Shit! John, come back! Oh. Pahiri ang imong maluha. Shit. Gipahiran ni mga kumiluha. Oh.
Maghahubog yun nga akong kagwapo kon. Tutukan ko ni mo. Di ba? Si? Bisin o ka? Next time ayo tuguti ang uban nga bugnong ka kuno kaysa. Gawas na lang kung tinuod nagpahamtang ni Murik diha nimo. May relasyon mo ba ni Jod? Oo. Good. Then stop crying and fix yourself. You look like a mess. Gitabangan kami ang kikan sa hindi kong manitsyon. Ay, nga naman. Why did you leave me there? Pauli na, Monique. Niya ka sa mo palimay. Don't make a scene. Magay mo kung isinabisan asa pa kung gusto ko. Pwes, wa kay katungod. Dili ti ka asawa. Pero imo kong hinigog mo. Hindi ko ba magugta ka? Jude, Because I don't remember laying my cards on you. shit. You did. Nalimot na lang, Jude. I don't forget important matters, Monique. Not especially kung mahitungod as kasing-kasing ang hisgutan. Okay, fine. We just have a mutual understanding. And that's enough. You don't need to court me. Makita ko sa di mo nagkagusto ko ni mo, di ba? And besides, dili na nauso ang panghuyab karon. We're big enough. Aram mo sa kakapasa mo, mamisita ka sa amo. Mutual understanding is enough. It's not, Monique. Jude, Kung unsa may naan nato karon. Let's call it quits. unsa? Thank you for everything. No way. We call it quits when I say so. As long as di ko mosugot, magpadayon ta kung unsa may naan na to karon. It's no longer working. Because you stopped. Baby, mas makalipay ko nimo. Morning, noon, and night. I could make you happy. Malipayon ko. Stop. Don't you dare say a word. Kung dili ka gustong magmahay ka, Monique. tell me you like her. And I will make her life like hell. Monique. Nagkailan ka na ako, Jude. I do what I say. Monique. She is special. She's She's what? She's like a sister to me. I know you wouldn't hurt me. Thank you, baby. Thank you. Undress me. Monique, wa ko sa mood. But I'm wet. Hikapak ko. Oh, hikapak ko. Hikapang nga kundugan. I'm so wet, baby. Baby. Og man na ang placement exam na ako, aron skip ko high school. Kinalang mo baway. Pero niya, hindi na sab ko makatog. Sakit ba hangtod karon ang akong uo sa pagpira sa hinikog panitsud sa akong buhok? Ay, siya din hinikog panitsud. Guwapa siya. Class kaayog barog. Labing siguro dato sa Manila. Oh, may miliso sa doorknob sa pultahan. Jude? Ikaw ba na? Oh, ikaw? Mag-aabot ka ganyan yan, ikabot sa kagabi yun. Andrew? May tuyo ka? Dili ba mahimong musuod ng ito yun? Si Jod, o siya may tuyo ni mo din matagabi eh. Oo, Then, wasap ko. milingkod siya sa gilid sa kong kama. Oh, Andrew. Oh, ano ba niya siya? May anhiragin araw na tuwag. Labing siguro, mas lindot ang iyang kama kaysa kong kama. O kipiyong pa niyang iyang mga mata. O tingali, mas samukaway ang iyang lawak kaysa ako pa. Pero nga Andrew! Andrew, buhay ko! Namitan ka na sad! Lay beside me. Andrew! Gusto ko matuog.
Dali ko makatuhog kung nakas kong tupad. Tested and proven ko lang na. Magkaduha kayo gayon, remember? Makausa lang ta mahitabo. 1.5. Unsa? Apit na may tabo na itong nag-uban tang duha human manimpa. Pero why nahitabo? So I said almost. Basin karon mahimo na ikaduha. Unsa? Das kong tupad. Come on. Andrew. Come on, Cecilia. Tell me. Huwag ka bakit maghandom sa netabo na itong duha? Tell me. Andrew. Gosh, shit. I do. Andrew. Nasa ito ang maglagot ko matakigyan ni makita ka. Wa. Now you know. Di ka lang mutana? Kung nga na maglagot ko. Ask me why. Dili na kinahanglan. I want you to know why. So, ask me. Ngano? Kaya may numdum ko house of your body was. Kung sa kalumoy ang inuhabil. Kung sa kalindot hikapon siyang panet. Kung sa kabusok siyang dukan. And I hate that feeling. Pero, nga namiaka ko na sila kanako. Kaya tubag. Kaya di ko makatubag na. Ha? I've never used to feeling like this. And I hate it, Cecilia. I hate that I want to touch you over and over again. Andrew. Ngano? Ngano? I don't know. I just wanna kiss you. Cecilia. Cecilia. Shit! Itapod ko ni mo galit. Barato ka bisag usapan. Dili ko barato. Dili ko barato. Ug wasap ko makasabot ko. Kung ganong lahi ang akong patiun uban ni mo, Andrew. Wasap ko makasabot. Magkalagot bihana. Padili-dili. Pero di ay, bibaos ko paghawak niya. Pero maglakot po kumipaos sa paghawak ko niya. Di ba nga maumsig ito kung gusto? Oh, shit! Andrew, Oh, Papsi. Matawag na ko. unsay mag-ibuhat sa lawak ni Cecilia? Wa. Ayaw pagkasama si Cecilia sa upang mga babae. Eh, mula kiduaan, Andrew. Kaya dili ko ka nagkatugutan ng imong buhatan ngadto kaniya. Damn it. Kada bang big deal man gid kayo kung ako ang musod siyang lawak? Well, mura lagwa kung si Jude ang musod niya. You know exactly sa tubag sa imong pangutana, Andrew. I know how you play with women. It's what you want. But you should not. You should treat women with respect. Depende sa katubang nga babae. Musunod ko sa luwak pagbalik, Paps. Good night. Kung masayran kung gibinuangan mo si Cecilia, dili taga palabyon, Andrew. Bisan kung anak pati ka. Oh. Huwag ka lang masayod. Kung unsa ka mubo sa lupad ng babae, di mo gituhuan nga buutan, Paps. Usa ka babaeng bayaran ka ng nagpakasanta si mo tubangan. Barato nga pagkababae, Cecilia. Ug nung ka. Nga magkagusto ko niya. Good luck sa imong exam karon iya. Ay, salamat ito. Pero kikulbaan gid ko ay. Kaya na nimo. Salamat. Pagdali ko, aron maabtan ako si Cecilia sa silong. Kilala nga maabtan ako siya aron ako na yung matod niya o makapangayo ko pasaylo niya sa nahitabo kagapon. Huwag ko makapangayo o dispensa niya kay niyapas manik. Usa pagdali ko, samtang natug pa siya. Magawas ako. Adon ako dito. Amping iha. Wala na ang kakulbas lughan. You will be just fine. Maning kamot ko dito. Salamat. Berto, hinay lang sa pagmaneho, ha?
Diri na ako sa kay si Cecilia, Paps. No. Mas pabor ko niya paghatod niya going to my office. Okay na, Brad. Sa'yo pa masab. Yatod ko lang si Cecilia. Ako na. Ako na lang lagi. Cecilia, dali. She comes with me. Boys, Okay, fine. Di ko mamugos kay mudugo. Nasad. Let's go. Daghan man ko dog sa kanan. Mao na nag-ilong sila kinsay mo ato di Cecilia. Kung tapoy dahil Cecilia, ana, muamba ka ang kasing-kasing ako sa kahinam. Liman kag pulos mga gwapa nag-ilaw og hatod ako. Mukilik man gani ko. Siya pa ba? Si Joy, Wari ka kay ba? Nga milakaw naman ma. manguna na ba kukunastagin pa ko? Ay, wari ka pukawa ma. Obviously. Oh, gadali mo ko to kay mihatod pag dahil Cecilia. What? Nag-ilog pang kalata sila kinsay mo ato di Cecilia. Unsa? Oh, di ba? Sana all. Nag-ilog sila hatod ni Cecilia? Kung asa kinimulakaw? Samtang ako, nobody cares to wake me up? Ay, ala lang gina ma'am. Mao na Hey. ba? Hi, Dito! you're here. I mean, you're still here? I'm saying. Oh, wag ka pa ba pangita aron sa inyo? Oh, di ko gusto may ikasulti ang imong amahan, mahitungod na mo. Tingalig, magtuo siya nga ipahimuslan ka sa akong anak. On the contrary, mas gusto kong pahimuslan, Tito. So, katugingan lang og Cecilia. Ni anak yun siya po ninyo din, Yes, anak siya sa suod na kong higala. Oh, sud mo sa higalang akong amahan, Tito. So, can I stay here also? Labing suod kong higala ang inahan ni Cecilia. Pero business partner nimo ang akong amahan. You know, nga abli kining among panimay alang kanimo iha. Well, thank you, Tito. You can stay as long as you like sa guest room. It's okay, Tito. I am more comfortable sa lawak ni Jude. No, if you want to stay here, ato ka sa guest room. Ug dili sa lawak sa akong anak. Delikadesa is the right word, iha. Have a self-respect. Minungdanon ka na alang sa kababay. Tito Condrado. So, are you still staying? Oh, my Tito. Jude and I been together for months. Kasana lang ako ang namo. So why I can't stay in his room? Guess you will have to wait kapag kaslan ka sa akong anak. Kanang kung pakaslan ka. You will to excuse me, iha. I also have to go. Hoy, animal! Yan ang isig-isig ka ba niya? Ang sige anan? Ang pangutana, kung pagkaslan ka ba? Leche! Awas ka tumangan ha, Mila? Kung dili ka gusto kumutong ko ng dagway ni mong murag kinumot sa agtada. Pawala! May nalaning dagwaya nga murag kinumod sa agta. Kay dili man kumamugos og laki. Jude is going to marry me. He will. Oh, no. Okay, si Andrew na lang kung wala lagi siya planong pakaslan ko. Or else, ipa-withdraw ko ni Daddy ang among investment sa ilang kumpanya. Maghuwat na lang din niya ka sa resulta sa mong exam tay kung nakapasar ba ka? Oh, Usus, kapasar ka ay labing siguro. Ikaw pa? ay, hinaot pa unta. Sige panghupaw, uy. Huwag gani ko sige panghupaw diri. Nga maugyapoy kong kahimtang, kayod to the max. May tagnay mo kalito pagkitas amo, uy. Kanang datong babae pa. Unya, mo kalitag ingon nga iya kong anak. O iya na kong kaon. Unya, ato na papapuyon siyang mansion. Unsa man pagkitabo ana, nga proseso makang anak ni Nantasing. Ay, napinadap ko da. Basin pag nadato na akong inahan ba, nga mo claim na ako. Dili ta nang dato malipayon ko ni. Kamo, bisan daghan kaayo mo nga managsuon pero malipayon man mo, di ba? Da, gubot kis amo day, uy.
Inigting taon, magkaguliyang, gipirmi. Nay, usahay, naigailog sa sudan, naigailog sa lingkuranan, naigailog sa pwesto. Kaligri ko eh. Pero mo na imong kamingawan ko ni kon mawa ni mo. Mingawan na sa ilang mga katawa, sa ilang kagupot. Hinoon. Ay, mana na lang ako gato, day, uy. Aron madagya po na akong pamilya, ini kaminyo na mo ba? Pero parehas lang gud sa kagwapo kadato ni Doc Jude ug Sir Andrew. Aron bisan dadon pa na akong tibuok na akong banay. Maiko gyapon mi, kay dako man din ilang mansyon. Ay, kung ina nga, di ka malipayon dito, day. Sa pagkatinuod lang, nalipay ko ko ni. Kay nakatog na kong komportabling hidaanan, nakakaon sa mga limi ang pagkaon. O di na ko kinahanglang maghago og maayo alang makakaon. Pero lahi man. Lahi ang kalipay na itong gikauban pa nako si nanay. Kay bisan pobre mi, kontento man ko. Karon, naanak ko ang tanan pero gibati ko gihapon ang kahawang ko ni. Mo ginaingon, day. Nga wag joy, pagkakontento ang tao. Di na ito magisgutan na, uy. Mga una lang nag-barbecue nga tinain na. Kay bawo ko, gimingaw na ka na. Dali. Ay, ako na lang ko din nila, oy! Pilarang man ng hugasan, oy! Pahuwa na naman lamang dito! Nang milang, bila ka adlaw na kung makakita ni Andrew nga may paulit ini sa mansyon. Ay, ingon anak na siya, day! Sagad ato na matulog sa iyang kuda! Ilabi pa kung may kauban na sa siyang babae! Playboy cute. Playboy na, day! Oh, nabati ni mga kong gisulti ng Hinay, pero igag yung madungog! Milapas naman sa kalendaryo ang iyang edad lang, di ba? Marag 32 naman na siya. Ano nga pa man na siya maminyo? May problema ka sa guidad? Ay, ako lang, wala dong! Ganahan ako magtanaw ni mong ulitaw ba ka? Amot lang ka ni Cecilia! Oh, ha? Is there a problem with my age still being single? Wa? Good. We could We could settle that in bed. Oh. Would you want me to settle it with you in bed? Sige nang milang ha. Masakan ako sa taas ng ay, lain sa kung masakan ka sa upusay! Sa taas, gayon! Sige nang, atan ako sa akong kwarto. Make sure nga imong kwarto ang iyong masudlan, Cecilia, and not mine. Because I will definitely negotiate with you, with my age. Ay! Are you okay, Cecilia? Okay na. Ikaw ga! Pili yung agad pisan sa ako nung ay! Tanawa! Natarantar na hinoon si Sisal! Hapit basuka mo nung dali-dali! Nabati niya ang mga panagsalti ni Nang Milang. Nga nabasab ko nang utanak pamangkit ko ni Nang Milang may tungod niya kay. Gilain na hinoon niya sa pagsabot. Ano na hinoon ko na. Habit pa siya kumasukamot sa pagdali-dali o biyak. Nga nabasab yun ka murag mawadaan magkukusog. Mawadaan magkusog ang akong tuhod ko di atupang ko siya. Lingayan ko na gid siya kung niya sa mansyon. Congratulations, iha. Na naresulta sa imong exam o nagapasa ka. Tinuod dito. Salamat. Salamat. You don't have to hug my husband kung magpasalamat ka. Not unless you are seducing him. Jessica, naunsa ka ba? Well, this call for a celebration. Ang sige mo gusto. Oh my. Kung board exam ang iyang napasaran, okay. I will throw her a big party. Pero unsa na ba ka na, ha? Jessica, will you stop it? Ma'am, don't be such a killjoy. Besides, taon-taon nang wata magparty din sa bahay. Why not have fun? Ayaw na, Jude. Ayaw na. Ha? Now you're talking. I'm out of here. Pero Cecilia, gusto ka na mo hatagan og dakong celebration ni Papsi. Huwag kumahanan, anak, Jude. Basta please, dito. Ayaw na. Iha,
Nahibaw na ko. Dagat. Oh. Mga tutag beach. O ubano na to si Kuni. Nasayod kong malipay ka babayhana. Oh, well. Go on. Enjoy. Pero, dili ko magkauban niya na, ha? Nasayod ka na. Dili na ko mahimo sa init kayong panahon. High blood ako, iho. It's okay, Pops. Kami na lang. Sa sunod adlaw mga tutag beach, ha? But for now, let's go. Mamalita sa itong kinahanglanon ug dalo na to si Kuni. This one. Ang ngayon kanini. My God, kini nga ito? Ay, ganin na tanaday! Ikot-ikot sa gilid, kaseksiyoy ka na, gid ha, bagay ka na ni mo promise. Connie, nahibaw ka. Di ko masunupan ni bikini. Mauwaw ko. Ganun maumang ka. I mean, you have a perfect body. Why not flaunt it? Jude, Kung gusto ka, yay para sa pao, oh. Diba? kanipis. Sos, kuhaan na, Dok. Ang ngayon na siya, anak. Aron makatuna ng bayhan og pa-sexy. Di ka magsigira na garsones. Mami, Andrew, asa pa yung gatos na si Jodo Cecilia? sa beach. Without me? Di ako na, Mami. Maikot-takot ko. Hello, Monique? Hello, handsome. What's up? Gusto kang mag-beach? Oh, that sounds tempting, huh? Miss me? Answer my question. Yes or no? Definitely yes. Okay. I'll pick you up 20 minutes from now. Be ready. I'm always ready for you, baby. Oh, tumingaw tingalis akong lawas ay. Oh, karon pa lang kani mo nanginit ako. Madali ko. Sulubon ako ang labing sexy na akong matupis. Gusto kong magtuang mo laway inikakita ni mo na ako, Andrew. And so, you will pangi gikan sa beach, going to our room. Oh, Andrew, I'm getting wet. Yan na ta. Oh, mahal ang kining resort na itong ganian, Jude. All for you, Cecilia. Salamat. Connie pamata, niya na ta. Connie, kini kay mabayhana eh. Saba kay ganina sa nagpaingon pa na din eh. Excited ka ayo. Karoon, nakatuog di ay. Huy, Connie, Saman. abot na ta. Ha? Ka? Nasa mga dagat. Hotel naman lagi na ako nakita. O, karaog na. Aron mo makita. Wow! Yay! Kadinda tinidoy! Nakasudan siya tagmahalan nga beach resort. Grabe! Pero di ko makatuo. Kanindot! Naputi sa pas! Ug di tanawa mga babae yun eh. Naka-swimsuit dyan, day. Busa, di ta magpaawahi. Mag-swimsuit sad ta. Dali. Hubuan na na imong sinet. Dali na. Day, mauwaw ko eh. Amagay ko mauwaw nga daghan kay sinsiyo ning akong paa. Sige na bagay kakaligo na kay ko. Una nagkaligo, Con. Sige na, una lang. Andamon pa sa ning atong bawon. Ako na. Just enjoy yourself. Tabangan ta lang ka. Bala ka oy. Dugay na kay kung wa makaligog dagat. At to pagit sa maligo sa dagat nga inigtungan nato day. Natay malukdo. Uy, Connie. Nara magkadi maghupo ko eh. Sus, ura na ni Doc sa ila oy. Daghan ni sa ospital lawasa kabungkagon. Nga na, maligo na ko. Dijud ka ha. Bahala ka mo. Dagan ako sa dagat. Awar ko ni bayhana oh. Ay, magyug bata. Makalingaw. Maudsud. Uy, gipaningot ka oh. Init man gud. Paliw kong pahid, be. Sige. Talikod, babe. Oh my! I love it here, darling. Sex na napita mo, Kristo. Minuyog na to ang panahon, oh. It's so hot. Okay, ato tayo dito napita, oh. Hey, baby. May gipangita ka ba? Ha? No. Wa. Oh, ganina pa kita sige upang lantaw, good. Ba't may gipangita ka? Well, with me around, what ka na pangitaon pa? I'm a complete package, baby. Dali. Hey! Mangguyag ka manggod. Slowly, baby.
andam na nga ito pagkaon. Igutom ka na? Uwa pa. Here. Tilawi ang watermelon. Bugnaw og tamis. Nga. Ha? Ay, ako na lang yung gitna ko. No, I insist. Ha? Tamis no? Ikaw sa to? Huh? Really? Kung iton ko nimo? Nagani. Sige na. Oh. Andrew! Wait! Oy! Brad! What the coincidence? Niasa na mo rin eh? Brad? Jude? Ni Aga? The same question goes to you, Monique. Why are you here? Giimbitar ko siya. Nagpanahon na magug ko nga nindot rin kalikog dagat. Cause hard summer. Only to realize nga nag-celebrate day mo din here without inviting me. And so, giimbitar ko si Monique. Anyway, she's your girlfriend, di ba? Oh. Join us. Thank you. May pasakit siya lingkod sa tama ng picture. Excuse me? Make way. May suksok si Monique sa kilid ni Andrew, Jude. Natungan na siya sa luha. Maligo ako, Jude. No niya na. Edit kayo. Madawat ang imong kanin. It, May kaon ako ng watermelon ka kanina. kita ko. O di ka ko umuwi. Di ka mo na. Gihungit ni Brad Andrew si Cecilia. Baby, gusto sa ko watermelon. It's hot. His sure will replenish my thirst. Nasi mong atabangan, Monique. Pagkuha lang. Ngunit ako. That's so big! Day! Dali na nga! Maligo na ta ba? Kaya ni Moy! Hala! Hala, Sir Andrew, naalagi ka! May kauban ka? Hi! Yun, buhat akong kamutay. Day! Dali na, Day! Maligo na ta! Dali, no? Barong na, Day. Bonnie, yun lang ko. Ayokong biraha ko eh. Hey, baby! Gusto sa ko maligo. Ay, wait. Hubuhol pa lang akong gitapis. Kasi kami nga mga matarong mga yakita mo na makakita sa akong kahas o kapatid. There you go! Let's go, baby! Maligo na to. Kanya na. Kaligo na lang. Andrew, let's go! Maligo na to. Kunya na siya ko. Ay, daytan na ba? Naon sa man kaoy, buo sa niyo mong gitapis, tabi. Ayaw lang ba kay mauwaw ko, Connie? Ayaw, pugsa. Kay mauwaw tingalin siya mga uwat sa lawas. Ay, excuse me, what did na uwat sa Cecilia na ko? Hamis pa na mo, day. Really? To see is to believe. Di daw, ipakit arago, day, pakit ada yun, di. Nahubo ko na ako sa paw. Tala, Connie. Maligo na ta. Muuban ko ko nimo. Hey! Abi ko ba, dili pa mo maligo? Nindot to tanaw ng dagat. Murag naibo kong nagtanaw. Busa, maligo na ko. Cecilia, let's go. Kita mag-uwan pa ikon sa dagat. Let's go! Una, musunod ko. No! Dungan pa! Dili na! Tara, Ha? iyo ka maligo ka. Tara. Kuhan. Ay! Andrew! Anong kikukus pa ko ni mo? Andrew, ibutang ko pa! Shut up. Andrew! Kapiyot na ya. Gikukus ni Brad Andrew si Cecilia. Baby! Ay, hindi sa dagat. Baby! Baby, hug me! Lait sa kong gipati. Mura akong nagiging nga nagtanaw nila. Baby, yun sa pa! Hug me! Jude! Jude! O sabi, nga na maganda siya magagtanaw nila. O sabi, nasuya ka nila ni Andrew? O ni Anang Cecilia? Ay, kung nasuya ka, sige ka. Kung kusasad ko. I'm tired. Tay? O gusto kang si Cecilia ang imong kuguson o dili ako? Monique, You think man ako makita ka ganina? How you look at her? Dihang kihubo niya ang iyang tapis. Nangangha ka! Duman pagtun sa imong laway. You think I'm stupid?
Monique, husto na. No. Not unless imo nang i-focus na ko ang imong attention. Ug dili ka na mo tan-aw ang babayhana for the whole time nga ni ata dinhi. Monique, Now look at me. Look at me. And me alone. Nangatas tubig sa dagat, buhayin ako. Bigag ko sa paghihapon sa kukot sa kawag. Andrew, You're so soft. You feel it? kukot na siya pagkakos na ako. Umidapat na sa gulo yung pagkailang ngayon. Stay. Huh? Don't dare move. I'm diving under you. May tatlong sa'yo ka. Ay! Nasa sa kong tungod. Mubawa ko. Ay! Iyang kikog na lang ako duha ka pa. Andrew! Andrew, saba! Buhi na duha ko ka pa. Bawa na sa kong tungod. Ay! Saba na kipuhat mo, Andrew! That's it again. Pastos! And delicious. Diya ka na? Musibat ka? Dali. Hey, Andrew! Ayaw kong nag-asalaw ba? Di ko kay bawang mo lang, oy! Andrew! Kita niya si Cecilia sa loob ng dapit. Don't you dare! Baby, let's make money here. Makahigayang dito kay Minaw din eh. Pipila lang kapag ang guest o layo ta nila. Baby, let me ride on you. Monique, di ata sa publikong dapit. Will you behave? No. Nakita ka supan. I don't care. Make it hard for me, baby. Usa pa. Don't you like it? Me riding you? Stop it, Monique. Baby. May agad sila Andrew o Cecilia. Tinggal ko sa paibuhato na yan. Monique, stop! I said stop! Igutom ko. Mamalik tas dapit. Tara. Jude! Hey! Jude! Ayoko piyay din eh! Jude! Ah! Andrew, nahadlok na ko, please! Please, ibalik ko sa daplin ba? Tingaling malumos ko, di ko kay bawang mo lang, moy! Buhi, andi ka. Ay! Andrew, ayoko piyay pa, dili, ha? Pamuhi. Hold tight. Asa? Pili lang. Ay, kabagi kayo mukapyot ang liog. Mahadlok kong malumos. Di mo kong gidadig, pugos sa laom. Pero na ko rin magkapahimos din. Di ko gusto may laing mutanaw si mong lawas nga. Ingon na niya na imong gisulog. Gitog daw ka? Kuno na, mamalikas na plane. Kapag nawa eh. Nikurog na ka. Nagtupis ka lang, Cecilia. And you look so damn good with it. How do you expect my muscles to react? Huh? Bilis sa'yo unang ko, ha? Aron sa sunod, di ka na magsilubog sama ni anak sa kong atubang. In short, nanggahi ko. Ha? Gibikugan ka? Pangas ka. Pagtarong diya ba? Inosente ka gano'n sa ko. Or you're trying to put me into a trap. Well, congrats, successful ka. Kaya mura na kong gikumbulsyon tungod mo. Andrew! Ikapyot tayo paas kong hawak, eh. Ha? Ikapyot na. Ikaw dili, buhian ka din, eh. Ansa? Ay! Naana, may kapyot na nga kupaan mo. You're in big trouble, Cecilia. Andrew, ano? Gihumog na ni mong ikot sa kong Ano? Pasag ko. Cecilia. Andrew, ayaw. Ayaw. Andrew. Ayaw ka. Go up and down, Cecilia. No, Cecilia. What are you doing? Shit! Malumos ka! So, mas piliyon mong malumos kaysa makuha tayong balik. Okay, go on.
Paningkamot ka makalangoy palayo na ko. Ay! Andrew! Bahala ka. Mas piliyon maka nimong malumos kaysa magkikilawas ako din isnaga. Pues bahala ka. Oh, shit. Naulot sa silaw. Magkalagot. Oops. Sinyawan mo lagi nagoy panimot lagi kubos ni Sir Andrew. Cecilia? Brad! Kung saan natabo na yung Cecilia? Cecilia, ambil siya! No. Ako'y nakaw na niya. Just make a way. Kung saan yung magibuhat niya? She'll be fine. Let me check her vitals. Nakainom ba siyang tubig? Mabutang. Maybe. What? Ikaw ang iyang gikauban pero gipasagan mo siyang maingon ni ana? How irresponsible? O siya? Cecilia? Cecilia? Hey, hey. And what do you think you're doing? Ako siyang i-mouth to mouth. No. Gitukmon ko ni mo, Brad. Wala siya magkinalan og mouth-to-mouth resuscitation. She's just tired. Sure ka, sir, ha? Wala naman sa akong miga, ha? Oh, she's just acting. Kaklaro, anak. See? Arte. Day, okay na ka? Mapaulit na ko. Kung mo yung gusto, tana. No, baka ma-enjoy yung maayo sa dagat yun. Basta magpabilit ang duha din eh. Ako rin mga to ni Cecilia. Dili ko. Oh. Dili ko mapaulit kung ikaw ang muhatag na ko, Andrew. Oh? Are you sure? Ay ko kinanahadlo ka ng hakol. Sobrang kahadlok ang debate ko kaganina. Abi ko mamatay na ko diyan. Brad, kung saan ba yung magibuhat niya? Pagutan na siya. She can tell you. And please, make it detailed. Okay? Kung saan yung magibuhat? Hey, are you mad? Yeah. Are you mad, Jude? Sukad! Wa ka makahinumdum nga nasuko ko nimo. Apan lahi na kun si Cecilia ang hisgutan. Kay andam kong kalimtan ang tanan kong respeto nimo kung mo agrabyado nimo si Cecilia. Really? Mas gusto rin mo magkalimtan ito? Now, tell me, are you in love with this girl? Ha? Ikaw din, Sir Andrew. What? What? Huh, never. Gusto siyang mapauli, but Jude is staying with me. O, dili siya gusto mo upan nimo sa pagpauli, Andrew. So, she better commute. Ano dyan, ano, diba? Mag-jeep lang. Tana ko ni. Ninduta pa ang tayo kaligo, day. Oh, sige. Muuna na ko nimo. Sa akong kamot ka lang naghihapon, mahagbong. May barag lang ko. Kaya may kalit ko balot, pero okay na ko. Basta buhiin ako. Then, let go. Ha? Tanawan ko. Ikaw ang mikapyot sa kong lirog mo sa ikaw ang buhi na nako. Tana ko ni. Uy, day, kayo hiwat, uy! Ang tapis ni mga! Uy! Cute siyang sampot na malagyaw. Sundod ko sila. No, we'll stay. Kami ang nag-uban. Dili ko mahimong pasagdan lang nga mag-commute silang ingon na itong ilang hitsura. Iyan ang gusto, no? Basta pasag ditong buang nako. Patagad. I got her. Diya ka na lang, Brad. Oh, Uyo. Day, kadiyot lang, uy, init ayo, uy! Doon ta sa date. Sure ka mag-jeep ita? Mamaulit ang ato ko ni. Ngayon ini ang atong hitsura? Nag-swimsuit ra? Oh. Hala ha. Labing siguro, mananaw gid ang tanang pasayro nato ini atong pormaday. Bahala na. Basta kay gusto ko mo palayo din niya. Balik lang datas okay, doy. Pugso na tos dok nga patod lang ta. Bala, nagbabalik siya din uban na kaya uyab na marag unggoy sige kapyot niya. Pasagdi sila. Niya natas gawas. Magpaabot ng tagasakyan din niya. Dahil, saan man na to pagpauli? Magpaabot ang jeep o baga taxi. Anya? Unya mamaulit na. Anya, lagi. Kung sa may ato iplitin nga may sutoy naman taglakaw. Open. Si Sir Andrew, day! Pasagyan ko na ta. Ali na. Dili ko. Shit, Cecilia. Init kayo. Gusto sa kayo na dire. Anad kog init. Basta biya na. Day, wala kita ikapliti ba?
Sakay na. Uno. Gipahan ito. Mahurot na nag-ihap-ihap ito. Dos. Dali na ba? Cecilia, unsa ba? Day, nangapuan nagsamot si Sir Andrew day misamot nagkagwapo day. Giingnan ta ka nga dili ko musakay nimo. Adi ay. Hala, nanaog siya siyang auto day. Ipaduol na to day. Tana ka ni. Ato ta sa inahan. Dili na. And where do you think you're going? Palayo nimo. Giinan taga sakay na. Ay! Andrew! Andrew, ibutang ko ba? Ay! Giingnan ta kang dili ko mo. Shut up. Nagtuo ka. Pasagdan ta kang makatangay nga ng litsura. Kung dili ako pick up ni mo karon, wa pa'y 10 minutos, may lain ang pick up ni mo ng sakyan. Kung mo sa imong gusto may tabo, na pick upon kag lahi-laki. Ay, namusmus ko. Anong kalit makang may break? Shit! Andrew, Gusto ka mabangga ka? nga naman. Nahabo ang pikas si Mudugan, no? Do you think ka makakonsentrate sa pag-drive, na? Unsa? That's better. Mhm. No more distraction for me. Ako na gitarong ang umbra. Ug ikaw ang hinungdan nga nahitabo to. Kalit ko nimong gialsa sakay ining imong sakyanan. Oh. Wala si pa magkapahiyong nga mapasiklat na ako. It's big. Unsa? Hey! Kadali na pa tani ni Jude. Magsige ka palag lingkod ha? Manghupaw? Why don't we enjoy the sea? Ikaw ang may gusto mo balhin din o maligo. Busala ka na. Kaligo na, pagtagbaw. Are you upset? Obvious ba? Sobra pa. Huh. You are giving me the idea nga nakagusto ka ni atong mabayhana. Sa tuod. Wa pa ni mo matubag ang pangutana ganina ni Andrew. If you were in love with that bitch, are you? Leche! Ayaw kong tubag ang pahubaw! I said don't. Monique, Are you? let's go. So that's yes. Wa ko'y giingon. Action speaks louder than words, Jude. Pero kinila ikasulti ko nimo. Dili mahimong iitsapwera ko nimo only because of that bitch. There's no way nga buhian ta ka. Not unless may death wish ka alang ni adtong babayan. Monique, I'm not used to losing, Jude. Nasayod ka kinala. And you know, I have the capability. Right, baby? Monique. Nianta sa bansyon. Kinawag na. Kibalakaw kong balik. Di ka lang mag-Elias. Basta ang imong short. Pogi ko. And I will stay. Ha? Nagplano ko magpangawas kong gibati. Ngadto sila yung babae. Kay kabuthono na nimpuson ko kaganina pa. Pero kung imo kupugan, let's make out right here. Right now, Cecilia. Kaya na lang ko kapugan. Ay! Andrew! Imo kitumba ang lingkuhanan. Let's do it.
Mga kasama, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay na itong sugilanon. Cecilia. Tagsuwat Marites Parba Albores. Ubo sa direksyon ni June Puanes. Musika gipahaom ni Joel Bense. Recording editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama.